Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palami Drama. Karon mag-upload ng punta sa atong Palami Drama compilation part 27. Sa di pa natusugdan atong drama, magbasa sa taong mga comments no sa katong part 26. Marites Tuso. Salamat sa bakong upload. Nice kayo, makawa sa stress. Kang Gian Pidil. Lingaw kayo imong drama dol, burot jud sipon sa akong barkada, kinatawa. Salamat sa bakong upload dol, nindot kayo. Salamat kanimo no, Gian Pidil. Burot to sipon. Kang Umi. Lingaw kayo imong mga drama lods. Akong amiga, dugay na sila nagminyo. Sa iyang bana, sukad, nagpaminaw sila sa Palami Drama nimo, naburos na jud siya. O nagpasalamat jud siya aning drama, kay pirmi na siya makaana-ana sa iyang bana. Lingaw po kayo ni si Kuano. Umi. Salamat kanimo no, Umi. Kang Danny Lopez. Salamat idol sa pag-upload o pagbasa sa among comment. Lingaw kaayo mi. Salamat kanimo Danny Lopez. Kang Ricky Sanchez, salamat Lord sa pagbasa. Lingaw kaayo among igagaw, sige rag katawa, paminaw sa imong mga drama. Makalingaw kaayo dol. Salamat kayo Ricky Sanchez nga pirmi jud ka gapaminaw sa atong mga drama. O kini si James Katanis, hahaha, lingawa jud. Salamat kanimo James Katanis nga gapaminaw sad ka. Si Inday Tobias, hahaha, nagkibot-kibot na daw ang iya kay wala na ihapyod-hapyod sa iyang bana. Lingaw, gilawa-lawa na daw. Lingawa jud drama. Salamat kanimo Inday Tobias. Kung kang Nura Tuso, tinuod ka idol, makawa jud ka sa kami dire, makautot na gali misig kat kinatawa. Grabe sa nang makautot no. Lingaw jud kay ni atong mga drama kay makautot man. Uspo na ko mga listeners no. Daghan kayong salamat sa inyo sa walay puas inyong pagpaminaw sa atong mga drama. Daghan jud kayong salamat. Usbo na ko pagpahinumdom no katong dili ganahan nga maminaw sa atong mga istorya ditso lang mo sa drama. Ito na sugdan ng atong Palami Drama compilation part 27. Ato nang sugdan ng atong Palami Drama. Ako si Milyo. Gidaingon nga ang lalaki nga pobre way taas nga kinaadman, alang rosab sa babae nga pobre. Apan ang kahigayunan usahay, dili matagan. Nasa babae nga dunahan, ikaw masukaran sa iyang pagkaon nga lamian. Mao kini ang nitabo sa kong kinabuhi. Nga dili na ko mahimo. Oh, uy, la. Mo'y nag-doorbell man. Okay, sam gani. Si Ma'am Corazon, natug para ba? Ako na lang mo ablis gamay pultahan sa akong gate. Kaya nagtugon man to si Ma'am. Nga ablihan lang kay basig ang iyang bisita ang moabot. Iyan si tingali ning igagaw. Oh, Milyo, may adlaw di mo diha do. May adlaw sa Sir Saldo. Daan pag ko nga ikaw gining niya ang igagaw ni Ma'am. Si Ma'am nimo, asa? Kining tupas kwarto sir, natog. Unsa man akong pukawon sir? Pukawon ako. Ano na, ang iyang ba na si Berting? Niya? Ha? Wa sir, tuwas Manila sir. Ay. Murag sunod semana pa kuno to. Balik diri sir. Salamat. Sige, arin ako. Atuon ako sa gaw korason nga. Pinangga kong igagaw. Uy, mapasalamato na gayo. Sali maglakaw. Tuwas sa pangos kwarto nila ni Ma'am. Baya, no? Tinuod ba yung kaha nga? Igagaw sila? Kay, day, kuan, day kausa nga, nakita na ko nga, naggako sila niya, naghawak. Baya, no? Basig uyab na sila. O gipatuo lang nila, si Sir nga,
Igagaw sila. Mao ba, Emilio? O nay, nagtuod ko nga dili sila tinuod nga igagaw ni ma'am. Uyab yung tingali na sila. Kay, nakakita ko nila sa kay gayon na nga, nagakos. Naghawak sila, nay. Ay, ayaw na lang panghilabot pa sa ilang kinabuhi. Ang imo lang nga pagkakatabang ang atiman na. Oo, unay. Kining, ugnay, niaday ko kay... Gatod ko sa kong sweldo, nay, para makapalit sa gas imong tambal ba? Ay, salamat yun kaayo, anak. Unya, mubalik pa kadayon ron sa ilang Ma'am Corazon? Dili na, nay. Ug masubuntag ko mabalik. Nananghid mo kong daan. Nga, muli ko karon ug ugma sa buntag ra ko balik. Sige, nay. Man na naman kong pamahaw. Ato na ko, nay. Balik na ko silang Ma'am Corazon. Sige, anak. Unya, kanus aka pa man mo balik og duaw dinhi sa ato, nak. Anay, karong Domingo. Karong Domingo. Balik ko, nay. Mamisita ko ni Gina. Konsugton ko ni Gina, nay. Magminyo na ko, eh. Si Gina nga labandera dinhi sa atong sityo. O, nay. Siya. Tinilang tag labandera, nay, ay. Kaya si babae nga dato ka musugot ako. Pobre man ta. Wasag ko'y tarong nga grado. Aw, ikaw noon, nak. Ako inahan man gyud ko nimo. Kung makatilaw lang nimo ang babae nga dato, lagmit ka gyud nga pamanhon, nak. Ha? Kay dako ba kaayo ng bunal nimo? Dako pa man gani nas kang tatay mo. Prebuyag, nay. Nanay sa day. Ay, kay tinuod man bitaw na, nak. Inahan gud ko nimo. Sa gamay ka pa? Sa dihang gihimugso ta ka? Siga ang mata sa babae nga mananabang sa atong baryo, uy. Si Manding Teria. Kay sukad ko no sa iyang pagpaanak ug usa ka inahan, ikaw pa'y bata nga bag-o nga nataw nga grabe ka dako og bunal. Nanay, uy. Ay, sigbalik ka, nanay, uy. Kay, abi mo, nay. Wabi ako malipay ng ako, nay, ay. Problema ko, nay, ay. Tihakaw ba sa kuan, ay? Gimaw man ang ako, nay. Tihakaw ba? Matagbaw kong payong-yung sa kong sinina, aron. Dili makita, kay... Gimaw yun. Mulusot sa bako sa akong karsonis. Basta lagi, nak. Ang dato nga babae nga makatilaw, ana, magpangita yun ni mo, nak. Ha? Busakon ako pa ni mo, no? Kanang gidakon sa imo. Mauhi mo ang puhunan aron maminyo ko og dato. Nay! Ay, salamat kay waday kang daduhin ni Ma'am Corazon ang gamayng pultahan sa dako nga gate. Lahos ko sa wanan sa taas. Nagpaso ko dito. O pagkauman, manglimpyo ko CR ug sa kusina. Uy. Corazon. Uy. Kasulod pa rin mong sampot dahil. Si Ma'am Corazon ka na o si Sir Saldo nga pulos hubo nga naasawanan sa silong. Daso ko rin mayo. Mapaduol ko. Apan, dili ko magpakita nila. Corazon. Ala, daan pa ko nga may relasyon sila. Nagsik sila din sa may hawanan sa silong. Ala, kaputi og panit ni Ma'am Corazon. Lami ang mamo, pero si Sir Saldo nagumagsampot. Pero tinikatiad nga gihandusan ni Sir Saldo si Ma'am. Si Sir Saldo, kaya naklarong lagom siyang itlog. To na, patay, Ma'am. Nahulbot na. Minyo? Kagamay rin ko para sa ako ng Sir. Hoy! Ganyan ka niya? Patay! Ila ko nakita! Nakapamantin ako. Ikaw pag-brief na diya. Uy! Day. Ano na? Haka ni tawahan na. Nakita ang tas imunyong boy, day. Ay, kabala ka. Ako rin bahala niya. Midali siya og biya. Pero nakasiguro ko nga, iya kita nakita sa itong kipuhat. Saan mo natuan iron, ha? Corazon? Mao ba?
imo gyud ang nakita ang tanan namong gibuhat, Milyo? Nakakita giday kado, Milyo. Oo, sir, ma'am, pero wa na ko tiyo Diha ra masugod mo sa hawanan. Kita gyud ko Ikaw, Ma'am Corazon, puti kay ka. Thank you. Nindot kay kaglawas, ma'am. Thank you. Ya, ikaw sa Sir Saldo. Hindi guma ni mong itlog, sir, oy. Lagong ba din Magyud na ito? dong. Oo, mabinugok, magyud madugay. Bisan ini kataw na to, puti-puti pa, pero madugay, mabinugok man. Kasagaran yun na to mga laki dong. Mga lagom yung itlog. Kasayo na si Badayos, oy. Adi oo niya pag yun. Kining ang imo, sir ba? Gamay man, oy. Sa'y gamay? Asa ka gamay? Kabiton ka ko aning Corazon o gamay pa ko? Pataka man lang kang tabi, do? Hoy, Milyo. Si Sir ni mo Berting akong bana mo ay gamay. Mao magani nga nangabit kog dako. Og si Saldo, siyang nakahatag nako sa katagbawan sa sex. Kita aso niya dako. Nakadungog na kas gisulti ni ma'am ni mo, Dako ni oy, nalibat man tingali ng pananaw ni mo sa pagkakita ni mo sa kong itlog nga lagom. Nalibat do. Kining Ma'am Corazon. Kung gidak-an kas kang Sir Saldo, pero sultian di ka. Sultihan talang ka, ma'am. Kanang kang Sir Saldo, ma'am. Oh? Ang gidak-o na ng iya, ma'am. Ogat, radas ako. Nabuha! Soto! Ang kasal. Ano ito? Manang laway ni mo, Corazon? Ang gidakon ko no. O katra ko no iya ha. Hala no. Tinuod ka, Milyo? Bagas ka! Uy, ala, Ma'am Corazon. Nisod mo garinis akong kwarto, ma'am. Ni ako, Milyo. Kay magklaruhay tang duha. Ma'am, kung nasuko kang nakakita ko ninyo ni Sir Saldong nag-sex mo, ma'am, luoy taong ka, ma'am. Taong kupot bola sa akong trabaho, ma'am. Saadi ko, ma'am, dili ko mo sumbong si mong bana. Dili ti ka bookingon nga, dili di mo tinuod nga igagaw ni Sir Saldo. Dili ka nang but ko ipasabot nga akong klaruhon da nimo. Ang akong klaruhon, maong imo ha. Tanawa ko, be. Tunood ba ng dako? Kaysa kang Saldo niya, ugat na tong iya sa imo ha. Ako, be. Tinuod bitaw na, ma'am. Niya, ma'am, ha? Ipakita ni mo, ma'am. Sige. Hobo ko, ma'am. Isiwi lang. Hobo ko short. Niya, ma'am. Imo na, tanan. Katiko ko na. Marami nagskabayo. Uwam ka? Oo, ma'am. Maralita nings kabayo, ma'am. Kunang sobra ra ka dako, god. Ni aram day ka nga akong ipangita, Milyo. Ani mo ay. Ma'am. Sayaw sa ulan, mundo ko'y gagaan. Sir Berting? Mao ka na, Emilio. Hatagan taka og tunga sa milyon. Tunga sa milyon? Basta makasulti ka lang nako. Kung si Kinsa ang kabit sa kong asawa. Tunga sa milyon, sir? Sultihi ko. Tikana ang kurtaha. Kay yun ko siya. Kining, sir, may kabit si ma'am, sir. Buutan mo na siya, sir. Tula siya kabit. Kay dili na matabang ang gidakon sa iya. Mura nang ipanutpik ang ako Mura na ako og naglangoy sa dakong loud. Wa tagoy masangit bisan gamay. Busa tabangi ko. Dabangi ko nga masakpan ang iyang kabit. Kay patgiyon ko kini. Giyon ko ang iyang kabit. Sir, di pa ko gustong mamatay, no? Wa di ko musulti. Ako'y kabit siyang asawa. Di pagitaw ko gustong mamatay, oy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Daling, ginaingon nga, pait yun ning pagpuyo na naa ka sa tumang kawadon. Maning kamot ka kayo nga makakaon, bahala nagmakasaka sa imong kaminyoon. Makakaon ka lang og lamian na pagkaon. Pag kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong. Mahikay. Nakaon ko. Gutom na kayo ko. Ako sadma, kaon ko. Gutom. Wa pa man ko sudan mga anak. Natay kanon pero wa may sudan. Wa pa man maabot sa papa ninyo nga nag-drive og tricycle. Kanalang ka nun, mabi. Bahala na wala sudan.
kaon ko, ma. Wa man gud maninda ron og sudan sinang Malta, uy. Maora man ay atong gisalikan nga makautang ta sa ilang tindahan. Pero wa man siya ron, day. Dong. Daling. Daling. Nay! Ay, salamat. Si Lola ron ninyo, Nay. Basig na siya kwarta. Manghuam ta para palit og sudan. Nay! Nay Sidra! Uy, unsa gud di ay? Wa pay kaon ning akong mga apo? Gutom na lang, gutom. Hasta ko, Nay, uy. Gigutom na sad. Sumol man sige kaon og mapulos lang kanon gud, Nay, uy, nga uy sudan. Na kay kwarta diha, Nay. Pahuwamas ako, bi. Bisag palit lang sudan, Nay. Ilisan talang ka inig-abot ni si Dot nga nag-drive og sikad. Ay, pastilan. Maayo ra gyud di ay nga ni anhi ko aron sa pagduaw ninyo. Nahala sige. Palit mo dito og sudan o. Di ay usa ka gatos o, daling. Pagpalit dayon aron makakaon na kining akong mga apo. Salamat taon. Nabusog ng mga bata, Nay. Tuwa ay nagduwa na sa kawas. Kalisod ba yaan ning inyong kahimtang, uy? Mao na ni Ron. Si Ron nga dako kayo og gusto nimo nga maayo og trabaho. Kana yung terso ang imong gisugot og gipamana. O tanawa ron. Nagkalisod ka na. Kitay si ka driver naman na imong bana. Wala ko'y mahimo, Nay, uy. Niya naman eh. Di naman mabakoy ang tanan. Sakdi na lang good. Bisag bati mig sudan pero magkakaon ra man gihapon mig lami si Terso kung magdugmi. Mao na diha. Kay nainaong nimo, mura man sad gyud nag-brief good. Ay, pastilan nimo daling. Wa na gyud ay kasulbaran ang among kapobre, Nay. Agwantahon na lang gyud din akong pagkaon o pinobre, Nay. Doon na pa'y sulbad daling. Aron mahawas ka sa kalisod. Ha? Uon sa may sulbad, Nay? Pangabit. Pangabit og lalaki nga kwartahan. Nay? Day! Day, daling! Iyan ako, Day! Nay? Iyan ko dang tuloy ng isda! Day! Tuloy. Nanas Terso, Nay, og may da siyang maluto nga sudan. Kalipay, be niya nga may dang isda nga tuloy ang iyang bana. Ay lang pagpauli, Nay, ha? Mga untag usab. Ako nang prituhon ng isda. Nabusog ka pas pa ni Udto na to, Nay? Aw, nabusog raman sad. Pero mas lami gyud unta kung inasal tong Dani Terso. Nanay, sad, uy. Asa man taw nag-ipalit og inasal ang akong bana nga pila ra may kita na si ka-driver? Day! Dong! Day! Unsa man mo balik na kag-drive og sika, Dong? Dili pa tayo eh. Day, kwarto sa taday na. Ha? Kauntag inasal. Sige, Dong, tana. Kauntag inasal na. Nay, ari sa mis kwartong Terso, Nay, ha? Mga onig lami. Nahibaw na ko og mag-unsa mo oy. Magtorjak mo. Wa oroy mo puli anong buhatan no? Dili mahitabo nga mapul ami ni Nay. Mao man ni among vitamins good. Mao gyud, Nay. Sige, Nay, ha? Ato sa mis kwarto. Dong, tana na. Kwarto na, tana. Day. Day, daling. Anak ko. Ako anong imong lamig, Dong. Sige na. Sige, Day, sige. Ano na? Unsa? Nay. Ang duha ginamok anak ni Terso gipanghilantan. Nagsuka kalibang na yung to sa ospital. Ugugin may kwartang magamit. Pastilan. Wara ba sa gyud ko dire? Si Ronron. Siya ra gyud ang makatabang anang imong problema. Si Ronron ang lalaki nga dako o gusto nimo nga imong gibastad kani adto. Kauwaw sad, uy. Pero sige na lang. Nagkinahanglan ko, Nay. Antuon ako si Ronron. Bahala na lang ni. O ka na, sige.
Ato adayon si Ronron. Pero nay, wala ba ko makatultol silang ipuyan? Namali naman silang puyo sa pikas baryo. Adtoon ta si Eloy, ang suod niyang higala. Adto ta magpakisayod kung asa ang bahay ni Ronron. Hata na dayon, aron madapatan dayon og tambal ang akong mga apo. Dili yun mahitabo nga balibaran kang Ronron day dalin doy. Di yun day, kay sultihan talang kaday hangtod karon ikaw paghihapon niyang gigugma. Tinuod ka, Eloy. O lagi nang, misulti magyud na ako sa bay Ronron anak. Og ingon ganit siya, nga oras nga moduol si Daling og mangayog tabang, di gyud siyang balibad. Pero kinahanglan sa tingali nga dunay bugti. Ang iyang lawas kay ibom kay tao na Ronron Daling taon. Ay, okay ra na, uy. Sige na, Daling. Kay palitono na kaayo ang tambal. Luy, hatagi ko sa cell number ni Ronron B. Sige na, tawagan ko dayon siya. Bahala na kung si bukti ngayong pangayoon. Sige na, Eloy. Kami apa niya mo bisan minyo na ka ug may anak. Pero hugot pa ning imo. Ron, sagang maday, babos ka mada. Lahisag kang terso. Salamat ay daling ha. Kay imo gid kong gipatilaw. Salamat sa ina 50,000 ha. Nga imong gihatag na ako. Dako na kayo nakitapang sa akong kalisod. Mo yun na ang ospital diin tuwang imong anak nga na-admit day. Ug balik ko niya din eh. Kay punan tagagatag. I love you, daling. Mahal ko kayo ikaw. Salamat, Ron. Gawas nga mihatagan ako kwarta. Magpangita na sad ko nimo. Kay gibati ko nga mas matagbaw ko nimo kaysa akong bana, Ron. Ganahan ko si imo kay taas unya dako. Doon na pa'y sobrang kwartang imo na daday. Natural nga hilanat o kalibanga raman day ang ilang gibati. Okay na sila? Mahinoon. Aun sa may pong sa doktor dong. Pwede na bang makagawas ang mga bata sa ospital? O day, pwede na. Mga karong hapon siguro. Ipagawas na nato ang mga bata. Pero, yun na. Wa pa ko nimo matubag da. Diin ka man og kwarta day. Naning kamot lang sa taon ko good nga magkakwarta. Og ayaw ka bala ka, Terso. Dili na unya ta maglisod. Punan pa nako ng kwarta diha nga nahibilin. Hunong na lang unya og drive og sikadong uy. Kamao mo po kang mamantay, di ba? Maghimo tag tindahan nga sari-sari store. Ikaw na lang unya pantes tindahan dong. Maninda ta. 150,000? Oo. Mao ni kuhaan ta og gamay para materyales sa tindahan nga himong unta. Ug ang uban ato ipangumpra para tinda. Pero day, diin ka man gyud og kwarta ha? Gikan sa kanina kong admirer nga naluoy sa tong kahimtang dong. Si Ronron. Ha? Ang buot mong ipasabot nga nangabit ka? Ha, daling? Nangabit ka ba? Nagluib ka ba nako? Dong pasalo ako. Pero dili ko na magwanta ang tumang kalisod. Basta gidawat kong kwarta ni Ronron. Bugti sa kong lawas. Wa makahimo patay na akong akong bana. Bisa sa pagdapat na ako, wa niya mahimo. Apan giingnan ko siya. Human sa nahitabo na mo ni Ronron. O human ko mahatagid ako nga kantidad. Wa na may magkita pa. Mituusad si Terso. Pero ang tinuod, mudalikit bitaw ko pagkikitang Ronron. Uy, magpangita naman ko siya. Uy, kaya sa akong bana no. Hanoy-hanoy na lang. Wa na kayo masangit panahon nga siya mga plate. Hanoy-hanoy lang ang aki sa Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Aida, ginaingon. Mahal ko nga kumbana. Apan kay di naman ko malipay niya. Mao nga sila ang laki kong mutimo-timo og panagsa. Kay mituo man ko sa panultihon good. Mas maayong punan kaysa kuhaan. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong. Tinod ka, Felix?
Mamisita na ko rin Domingo si Ruel. O kao kay ako man siyang gisultihan nga nakagusto ka niya. Lipay kay siya, oy. Kay dugay sa kuno siya may pagtanaw ni mo. Labi na mag-short ka niya. I-insert yun mo sa tubangan ng imong t-shirt. Karoon mo rin ginagaw nga yung pagka-insert. Salamat ka. Nga ako nung Volkswagen, oy. Magpaabot ko niya rin Domingo ka. Pangandaman ko na. O kung mupadayag na gani siya siyang kung matirin ako. Aw, sukton din ako siya. Unya si Carlo, ha? Dakor ba ito siya gusto ni mo? Naibaw ko, oy. Nga dako gusto na ako sa Carlock. Pero umangkoy gusto niya, bisa gamay. Wag yun gaw, Felix. Kaseksigod ni mo, Aida. Imog yung gipangandaman ang pagpamisita ni Rowel ni mo karong gabi, Ida. Nay. Excited na kay ko nga matubang niya, Nay. O kung makauyab na kanip niya. Hagdon tayo na ako siya og kasal, Nay. Gusto na kay ko makabato ng kaugalingong pamilya. Aw, nahala, sige. Husto ka naman sad sa edad. Pagminyo na, uy. Aron makakita na pud ko sa akong apo. Mayo! Uy, Uy, may nanangpit man sa gawas, nak. Mura man og tingog tong Carlock. Day, Aida! ay. Mayong adlaw, day! Pwedeng makadayon, day? Ay, siya kidro, Nay. Sumay tuyo ni tawhana, uy. Aw, unsa pa? Di mamisita ni mo. Mamisita siya gadlawang dako. Di ko matubang anak niya, uy. Ako'y atubang ni anak. Pabuang-buang gani ni tawhana. Layugon ko man gid, di ba? Dugay na ra ba kung wa makatilog turjak na? Diha ka lang, ha. Ako'y atubang niya. Maayo! Hagbayag gidis nanay yung nandoy nga maminyok usab. Ako pa'y Carlo. Si nanay nalayang panguyaban. Sundan ko ganis nanay, di. Pero di lang ko magpaduol nila. Modistansya lang ko. Maminaw ko silang panagsultihan. Unsa? Mauna dong, Carlock. Wa may gusto ni mo ang akong anak dong. Ako nalay panguyabi dong. Busok pa man sa ning ako dong. Kusog pa kaayo ning mo rebound. Nang, di lang ko nimo nang, oy. Nanimaho na magay kang angso. Unsay na ni mahong angso? Tarungan ang sinultihan ni mo, ha? Ay, suko man. Unsa man? Musimhot ka? Ha? Musimhot ka? Ayaw lang, nang. Simhot ta, simhot. Bitaw, nang si Aida nga kung gusto nga mo'y ikatubang. Dili lagi ikaw ang gipaabot ni Aida nga manguyab niya. Si Ruel. Si Ruel nga anak ni Mancio ang niyang nagustuhan. Ug hapit naman gani sila magkauyab. Kay karong Domingo, mamisita na niya si Ruel. Ug iya dayon kining sugton. Bida. Ingna si Aida na nga. Nga magmahay yun siya kung si Ruel ang iyang mabana. Kaya ba'y mo nang luya na ng iya, ha? Kaysa gamay pa na siya, nasakit mangguda siya. Og nadaot ang iyang pagkalalaki. Tagsar kini mangisog. Mao ba, Carlock? Lagi. Ingon din ni anak si Ruel. Abi kay si Ruel may akong sugton. Isa din gidaot. Yan nagot taon. Yan hibaw man siya nga nasakit si Ruel sa gamay pa. Unya napiktahan ang pagkalalaki. Unsa man, nagsunod-sunod siya sa kinabuhi ni Ruel kay nasuhito man siya. Aw, usad bitaw nakdo. Pero day Aida, kung simbak ko, tinuod ang iyang gisulti. Madawat kaha nimo nga luya sa ibabaw sa kama ang imong mabana, ha? Di sad na mahimo na uy, kabati sad anang luya uy. Di man sa tamalipay ana. Pero di ko mutos gisulti ni Carlock na uy. Dili nay. Salamat day Aida. Kay wa ko nimo panto sa og dugay. Imo day kong gisugot. Kana tungod kay nahigog masad ko ni Ruel. Pero unsa day? Kuan. Tinuod pang gisulti ni Carlock nga nasakit ka kuno sa gamay pa. Og naapektahan ang imong pagkalalaki. Tagsan na lang kuno ng mangisog. Tinuod? O day, tinuod nga nasakit ko. O medyo naapektahan ang akong pagkalalaki. Hala. Pero karon day, okay naman ko day. Kaya sige naman kong kalugba kasi larang nga iho. Ay, kana. Sige naman gani pangisog kayo. Tawa, karon lang gani o. Tawa. Naglihok-lihok na gani ni day o. Nangisog na day. Hala, uy. Hala, mao ba dong? Sige dong.
Karon nga uyab na ta, di na ko mulingi paglaing laki. O gusto ko nga sa labing madali nga panahon, magpakasal ta. Uday, magpakasal ta. Magpakasal ta sa labing dali nga panahon. Ay da, asawa na kita ko. Ako alam yun. Kalamian na ngayon magipuhan. Salamat ay. Kay virgin ka nga akong nakuha. Tungod kay mo akong ipanumpa sa akong kaugalingon. Nang ako lang mapanang tugyanan ko sa akong kaputli. Abi mo dong, wapay ako bati og kasakit. Ang gipati ko, ang kalami ragyod. Basta sige na dong, Bim, sa tabi. Labansin ta. Huh? Ang gina. Pahuway sa taday? Huh? Tikoko ng ako. Luya na. Huh? Uy, nitiko ko na na. Kadali, good. Sa paganita ka round, ribansin ta dong. Sige na pa. Uspi ko pa. Uspi ko dong. Unsa? Tagsara nga motor jack ni mo si Rowel? O, nay. Dali ramang maluyang iyan, nay. Uy, makakuha nag-usa. Nitiko ko dayon. Dayon, dungo ang o. Muradyog manok giatay. Uy, kun mao, tinuod yun ay nga nasakit siya ka ni Adtonak. Og naapektuhan na iyang pagkalalaki. Ay, tinuod man ko, no. Pero ingon siya nga, naulian ra ko, no. Pero maulagi, uy. Makakuha rin kausa, di kamatay ng giatay. Na, mauna ni Ron. Ang kuyaw, ana ita. Kung moabot ang adlaw, nga dili na siya makahimo bisan pag usa ka round. Uy, kana gyud di ko musugot, nay. Di jud ko musugot. Unsa naman to ning imo dongoy? Bisa ko yugod, di naman ni malihok. Namatay naman taon ni uy. Ambot ni nga ni dayo eh. Sige maunta ko kaulog bakasi. Lara nga iho. Pero di naman nagad malihok. Di naman maglihok. Patay ni gudi siya day. Kabwisit, baya uyo pag ganitay anak, natigbak na na. Managop lang ang tagbata day. Unsa? Balag wa tay anak. Basta malipay lang unta ko panahon nga mutukar nga akong gana. Pagahian ni ba? Pagahian ni ma. Gahi ba? Sa? Gusto ka magkikitang bay Carlok? Ugaw, gibati ko nga si Ray magkatambal sa gibati kong kauhaw sa babaw sa kama. Kay si Ruel, patay naman taon tong iyagaw eh. O ba? Kaluoy sa luoy ko ni mo gaw. Aw hinoon. Ulitaw man sa nas Carlok, pero ikaw magud. May bana naman ka. Dako na sa ang pagbitaon. Oo, bitaw, dakong sa ang pagpangapit. Pero ingon ani ron, nga mitukar ang akong gana. Unsaon naman lang ni ron? Bahalag dako ng sa ginuugaw uy. Tambalan lang gibati kong kauhaw sa sex. Nagaw makikita ko niya. Sige nagaw Felix, maluoy ka gaw. Ay da. Carlok. Salamat kayo, Carlok, ha. Ikaw yun nakahatag na ko katagbawan. So, karon pa mahitapos ang kinabuhi nga naluya ko sa sex. Laliman ka. Udong ka raw ng atong ihimo. Tagbawan ako, uy. Salamat kay ha. Karon nga may nahitapo na natatay. Muangyo ko ni mo. Dili na ta magbuwak. Bahala og himuon ako ni mo kapit. Kay mahal ta kayo kaida. Gitagbaw na ko nimo. Ita nakabuhian. Dili na loob.
Karon pa lang, gibati ko nga mahal ko na ikaw. Carlo, kag mihatag na ako sa katagpawan sa lawas ng kalipay. Busa, wa ko na siya buhi pa. Bahalag unsay mahitabo. Ang matay, mga matay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ricardo. Ginaingon, ayaw pala bigsalig sa imong kilid. Panday pirmi imong asawa. Kay humunon niya, bisag nagtakilid ka. Mao kining nitabo sa kong kinabuhi. Nga dili na ko mahimong Pre Ron, akong asawa, si Carol. Oh, Carol. Mo ni, asawa na ko ni. Sure ka, pre? Di mo ning asawa? Oh. Pamutan na. Kaning tinuod nga iya kang misis? Yes. Giunsa kay ning pre Ricardo? Kitiunan ka? Ako'y nagtiun niya. Nindot sa ning asawa ni Bay Ricardo na. Yan saban. Lami hamagon. Oh. Wa man ka kamadlok. Kinsa? Ni Ricardo. Anong mahadlok man ko? Ngigo man ni. Aw kumbati. Uli na ta, day. Uli na ta. Unya, Bug na ko. magmotor na ba ta? Hubog naman ka? Uli lang kita. Magtaksi lang ta. Sige. Magtaksi ta ha. Dali-dali, manguli naman ka ta. Dali. Sige. Kaning sakalan mo sa akong auto, ihatod ta mo. Kining. Di ba ito multi-cup? Auto na ito, pre. Auto. Sakay ni, pre. Sige, pre. Sige. Sakay ito ni pre Ron, Carol, my love. Sige. Ayaw mo og kabalaka. Gamay ra kong nainom. Kaya pa na akong mag-drive. Hubog naman ka, pre, oy. Atod mi sa mo, pre. Atod mi. Lagi, pre. Atod mi. Pakatulga lang sana siya karon. Layo pang pudang inyo. Aron di na siya musuka. Nagpiyong na bitoring yung mata, Ron. Carol, Nga na, Ron. pwede? Pwede nga unsa. Pwede nga. Ganahan kay kuno. Nabuang ka dira. Lamiya pa akong sa imong ngabil, eh. Papaaka ko, be. Gamay alagpaa ka. Papaagi day ka. Kung gamay lang, oxra ko. Ano mo, Piyong ang iyang mata. Wa kay ang kabalakan. Pasig. Mugawas na sa sakyanan, Carol. Ron. Dali na. Kadiyot ra bitaw ta. Dali na. Pagkata ni mga lips. Uy! Ala, no! Si Ricardo! Kahiion ko. Kuyawan ako, nagpiyong madagiyang mata. Ngihi ko, kaihion ko. Badayon mo! Hala, o si padayon mo? Lips to lips, God! Kita aga, pre? Kita! Tunaw ko'y mata. Nag-unsa man, me? Nag-lips to lips. Uy. Pero, ate crack! Hubog di ko gabi, isa? Hubog ko gabi. Dugan mo ko nga wa na mo inom, kuwang practice na ba? Oo, kakahibawag unsay nahitabo gabi. Ha? Kibaw man. Kay
Kahibaw ka nga unsa? Nya, nigawas ko sa auto ni Preron. Nya, nangihi ko. Maura na? Oo. Napadaylain. Oo, ano? Ay, salamat. Wish kahibaw nga ng lips to lips miniron ka pa eh. Ay, kadiyot. Doon na pa di ko ilaing na hinumduman. Unsa man, Rick? Nag-case mong duha ni Preron. Ricardo? Pero, Ate Gra? dili ate Carol. Nakakita ko ninyo ni Preron. Gabi nag-lips to lips mong mayo. Maambot ka kung Kung unsa, Rick? Kung nag-jerjer mong duha sa sakyanan. Nagkatuog naman kong mayo. Tungod sa akong kahubog. Uso man? Nag-jerjer mo gabi? Woy! Wa masipyat. Lamig ay Carol. Mahigit kang madag palami, Ron. Ron. Nganong natulala man ka, Carol? Ha? Nganong natulala ka? Kuan. Nakahinumdum ka na ba? Nga nag-jerjer mong duha ni Preron? Bisag giunsa na ako sa paghinumdum, Ricardo. Wa magyud mi mag-charger ni Ron gabi. Sure ka? Sure! Nga nganong naman kay chikinini sa mong liog? Asa man pur mag-lips sa mong liog? Unsa na? Doon na? Panamin ko no. Patay. Ahak na ni. Kadiyot manamin ko, ha? Ni atuod. Naidya kanini sa kong liog. Ron, sa doy, kihimuan pa man ko, uy. Ang sa maning tawana, uy. Chikinini na? Dili, uy. Kinautan man din ako gabi, good. Okay. Why blima? Hubog man po ko gabi. Kung nangita kag ebidensya kung nag-jerjer ang iyong asawa o ngayong kumpare gabi, na may CCTV kamera desdahan dapit sa inyong gihunungan. Mo ba? Bay dino. Ya, asa man ta mahimong tanaw? Sa police station. Ito, dito ko. Bay, magsulti ta. Nagbay na ka na ako. Wa man kay pre. Way lami, pre, way lami. Daghang ni sulti na ko. Ha? Doon lagi panultihon nga nag-ingon. Nga, dili mayong magsalig ta sa tong suod nga higala. Dili mayong musubra itong pagsalig. Kay tingalig sa imong kilid. Basig hungon imong asawa. Bisag magtakilid ka. Sakto kay sila. Nagtakilid ko nagsandig sa akong auto. O akong auto naman, imong auto. Unya di ay, kamong duha po sa kong asawa, pertin ninyong siyapol. Ha? Bawas-bawas pa mong siyapol. Pre. Ayaw pag pre na ako, wa na'y pre ron, bayad na tanan. Ha? Usa man, bahay na lang, aron dritso ka. Dritso kag bahay. So, sakit? Ha? Sakit pa, tubag ako. Uwang pa na sakitas, kasakit. Nga akong gibati sa mong gibuhat sa kong asawa. Di ko ba ni mo akong dugan? Ha? Di ko ba ni mo? Di ka bahong na kining akong dughan sa inyong gibuhat ako! Perting ko ba sa akong dughan sa gibuhat sa pagjirja sa akong pari sa akong asawa? Di ka bahong na kining akong dughan sa kasakit! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lorena, ginaingon. Bisan ikaw way kustos lalaki nga nagmahal nimo, apan sa kadukayan, ikaw makat-on ra gyud sa di madukay sa paghigugma tungod sa iyang kabuutan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong. Mahikay. Hala, mao pa di Elsa? Buwag na si Boy at siyang uyab? Day, kayang iyang uyab, gitaban maglaing laki. Guul taon kay siya. Ala, day, silingan man yun mo. Ing na siya, day, nga, manguyab siya na ako. Nakagusto jud ko anak niya, ay. Si Terso di ay, day, nakagusto mo na siya ni mo. Siya nalang mo isugta, uy. Day, kung gano'n na niya, uy.
Si Buyet man. Siyang akong gusto nga mauyab. Adugay naman ko na sayo nakagustos Lorena na ko di isa. Kapan, di ko ganahan mong uyab ng babae nga, way gusto na ko. Buotan ba ng amiga na ko, Iyet? Ug magkauyab mo, nakasiguro dyan ko nga, makaton dyan kas pagkigugma niya, promise ay. Di lang ko. Kay looy na niya siya nga akong hilabtan tao niya, wako gusto tao niya ba. Di ko sama sa bang lalaki nga, mapahimuslano si gayon. Busa di lang ko day, dili ko Ilsa. Buyet! Ansa? Nasa silong si Terso? Imong gipadayon, noy? Ay, nakoy. Tinarong man na siya na misita. Ako lang pong gipadayon. Ato pa nga to. O kung mahimosog ta na lang, buotan ba na stirsunak. Lagi na buutan na siya, pero mugod ko'y gustuhan niya, O kay ni aman siya, nala sige, ako na lang ng atubangon. Apan ako na siyang balibaran sa gugma nga iyang itanyag di rin ako. Kay wagit ko makagustuhan na niya na bisag gamay. Nala, sige, ikaw good. Sige ka nauga siya silong kay nagpaabot siya di mo. Dahil Lorena, Mao ka na, Terso. Masayod ko nga, tinuod kang nagmahal na ako. Pero mo ko'y gusto ni mo, Hinigala ra gid akong pagtanaw ni mo. maluoy ka day. Suktan ako. Mahal kay ti ka day. Bueno, balik ka lang ko sa sunod kayon, ha? Basta kay kahibaw na ka nga wako'y gusto ni mo. Ug labaw sa tanan, may lalaki ko nga nagustuhan. Nga mo ay gipaabot na akong manguyab na ako. Si Buyet. Ayaw anang buyot day. May uyab naman na siya day. Nasayod ko na. Uyab na si uyab. Buwag naman gud siya siyang uyab gud. Busa kon mahitabo man nga manguyab siya nako. Sukton ko gidayon siya. Dahil Lorena. Ikaw mo ganyan waiters. Sabi na ko kinsang bisita na ko na. Niyalay ko bayit kay gusto kong istorya nimo. Kana kung di ka busy rong adlaw bay buyit. Wa kay duty ron. Ako kay duty. Ikaw, saan mo ka? Kay baho? Wa ko'y trabaho sad. Okay ra. Mama, dali bay. Ato stress na magsulti ta. Tana waiter siya. Mo din ituyo siguro ako bahay Lorena. No bay, wa ko sugtang Lorena lagi kay ikaw man yung gipaabot nga manguyab niya. Mo nga ni agi ko ron bay. Ang iyon di ka nga ayaw gid panguyab sa Lorena bay. Maluoy ka bay buyet. Tersa. Mau ba bay buyet? Mo bay. Say kadlo nga muyab ko ng Lorena, probida sa noon. Di ginamay tabo ay ko gusto sa gamay na. Ako lagi kablakan bay ba? Basig imong pahimuslan ang dako niyang gusto nimo. Tang istorya di ko ing anang klases pagkalaki bay. Ako lalaki nga di ko mapimuslano si gayon. Dayon na imo pang panguyab niya bay. Padayon na bay Terso. Mao ba day, Lorena? Gusto na ka nga magminyo, day? Pag sure di ha, pagtarong ba, gusto na ka? O gani. Pero hangtod dun ba? Wa pa man gyud manguyab na ko sa Buyet. Siya man ang taong gusto na kong uyabon o pamanhon. Ay, pastilan ni mo, day, Ano lang pangandoy nga, magkauyab pa mo ni Buyet, Kana kay nasayod siya nga nakagusto ka niya, unya wa siya manguyab ni mo, nagpasabot lang na nga wag siya gusto ni mo. Busa, si Terso na lang. Sugta na lang siya. Kay siya ang tinuod ka na higugman ni mo. Ako na lang yung tingay na sukton sa Terso, Bahala na lagwa ko'y gusto anak niya. Sige, okay ra gid na. Makaton ka na sa paghigugma anak niya, day. Nakasiguro jud ko anak. Busa, sugta siya, ha? Sugta si Teresa day Lorena, ha? Tinuod ning gisulti nimo dahil sa sugton ako ni Lorena kung mamisita ko niya sa ila. Lagi Terso. Busa, sige na. Pamisitahin siya karong gabi, dahil sa mamisita ko niya karong gabi. Ug salamat kay ha. Salamat ining imong gitaho na ako. Okay ra, O kung magkauyab na mo, pagkastidayan siya, ha? Aron di na siya mawapas imong kinabuhi. Yamatra? Sugton ka na kuno ni Lorena nga mamisita ka niya og usap? Tay, busa di ko palagyo ning gabi na tay. Pagistahan din ako sa tay. Anala, ako ka man yun ka o gusto anang bayan na. Sige, go ahead.
make my day. Og tambag ko nimo lang, no? Dog. Inig sugot na niya nimo rong abiuna. Nindot kay kung tambag nimo. Bughaan na yun siya. Turja ka. Arong di na siya makigbuwag nimo. Ano ba? Ano dambae na yun? Mauna. Mo ba? Pidap. Dakuan ba nimo? Punanak. Ay, no. Niyog yung naong na ng Lorena kung maigos imuha. Salamat kay Day Lorena, kay gisugot na gid ko nimo. Gusto na ko mahimutang og usa ka relasyon, Terso. O dako makagusto na ko. Mao nga gisugot na lang ta ka. Bahala lagwa ko'y gusto nimo eh. Makat-on ka na sa pagmahal ako, Day. Kay matuod gid kong naigugma nimo. Mahal kay tika. Ugma day ha. Manuri ta ha. Sige. Uyab naman ta. Busa makahimo ka na sa pagdana ko bisag asa nimo gusto. Lorena. Bisa ni mo ngabi, Lorena. First time para ba na ako ni nakailabot ko babae. Nakakis ko babae. Lami rin yung lips. First time ka din. Ako niyo kasunta. Human ko ma-virgin ni Terso. Na ko mibati o kong mga niya. Ugman ako niya human. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mariel. Ginaingon, ang akong gugman nimo murag dagat. Mutaog man o muhunas, at least, dili kit mahupas. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di kit na ko mahimo. Mahal ka lang. Buang dako. Hubog na sad. Batud nila. Mauna lalaki ha ang imong pakaslan, Mariel. May problema na sad siguro si Robin, ma. Miinom na sad siya. Mula ba ang kagid anang lalaki ha? Mariel? Wa ko'y gusto nga siya ang imong mabana, Mariel. Why ayo ka na si Ruben kung magminyo mo? Ikaw day, Mariel. Nauli anak ka? Ay, naulian na. Nga nung nagubog na masad kagahapon. Nahibaw ka pa? Kung makakita sila si mama ni mo nga mahubog, musamot sila ka-discourage ni mo. Unya, ikaw? Bisag unsaon, dili ko ma-discourage ni mo, Robin. Kay mahal ta ka. Nahibaw ko kinsa og unsa ka. Salamat ni mo, Mariel. Kung ka pa sa akong kinabuhi, ayan, wa na usab ako karon. Ay, nag-inom ko. Aron dili ma-discourage ni mo sila si mama at papa. Kung di ko muinom, di ko malimot sa akong problema. Ang problema, permi man na. Ikaw na lang mo adjust. Tungod ni mo, Mariel. Maning kamot ko. Nga di na ko muinom. Manoy, Robin. Uy, Maya! Nagkadugo ka! Manoy! Maya! Diyos ko, unsa may nagtapos mong manghod, ha? Wa ko mahibaw, Mariel. Kaysa diyang niabot siya sa amo, nagkatugo na siya. Og diyang akong gipangutanan kung unsay natabo niya. Wa siya makasulti kay nakuyapan man. Luya ko niya. Ngano kang nagkadugo man siya, no? Kinsay, Ruben? Ako, Dok. Luwas na si Maya. Unsa may natabo sa akong manghod, Dok? Taghang dugo ang miagas gikan niya. Kay nagpakuha day siya. Unsa? Nagpakuha? Mabdo si Maya? Akong boyfriend. Unsa? Hay man siya karon. Wa na. Unsa na? Asa man day? Nisibat. Human siya nasayod nga mabtos ko. Salbahe siya. Atagi ko sa iyong address, be. Ayaw na lang manoy. Di ko gusto nga mamugos niya. Patubagon ko lang siya nga nung iya ni gibuhat ni mo, Maya. Ayaw na lang lagi manoy, Ruben. Total, wa naman. Nakuha naman ang bata nga nakaamahan o way ayo. Oh, Maya. Love somebody! Tuan na. Tuan na. Hubog na sang kanahang dako. Way nagaba ning lalaki ha. Way ayo bisag unsaon. Ma, pa,
naingon lang ni anak si Ruben kay dili ilalim ang nahitabo siyang mangkod. Unya, kung magminyo mong duha, kung may problema mo nga, gisagubang, primera na siyang hubog. Way ayong laki ha. Di, makamang mo atubang og problema. Bono! Ay! Isa-isog niyo diya, ha? Manggawas mo tanan! Ah! Ako! Ah! Isog ko! Banyot! Dali! Hamag, Banyot! Hamag yung ko na. Angin may imong sukmagon, Banyot! Ako na sana! Yap! Ta! Bam! Pa! Patay na kang buhanga ka, ha? Patay na ba ka? May gani ka naluin nimong ginikanin ni Banyot. Gipasaylo ka nila. Ug mahimo na kang mugawas din silang giprisuhan ni mo, Ruben. Sorry, Mariel. Mabati na sa gusto imong ginikanan da. Ay kabala ka. Bahala sila. Basta ako, love kahapon ta ka. Dali na uy, gawas na diha. Kinahan uri ka diha no sa suod nga bako kay anso. Tana uy. Oh, Ruben, ngano gilak ni mo pultahan? Aron way disturbo na tong duha. Mahal ko ikaw, Mariel. Mahal kayo. Mariel. Gaga! Nagpamabdos ka gid sa buang dako nga, Ruben. Ma, bisa kung saan pa ko ninyo og sulti. Love na ko si Ruben. O karon nga nagsabak na ko og siyang amahan. Di na siguro mo makapugong na ko nga makingminyo niya. Ah, bogo ka yung bayhana ka. Bogo ka sa tanang bogo. Si Maya manon. Nga naman ka. Tawas ko, Mariel. Pagbib, oy! Manoy, Ruben. Maya, sino ito po ni mo? Kinsa mo? Pagawasan ng bayana! Pagawasan na siya! Buang na! Nanguta nagsyabu na mo niya, wa mo bayad! Mauni kami karon. Aron among pasyon siya! Kunin niyo sampat yun. Unahan ko ninyo! Gaga! Ayaw! Ayaw! Mariel! Ayaw kalihi ang imong bana! Kay maamong ka lang! Tupat nyo ninyo sa Ruben, i-apel ko ninyo sa pagpatay! Mariel! Misamit ang kugma nga akong gibati ka, Ruben. Kay way hupas-hupas ang kugma ko, alam. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Stella. Ginaingon, ang relasyon mo nila duwa-duwa. Kinahanglan nga makamao ka mo duwa. Kay kung dili, ikaw mo'y himoong duwaan. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga tinapahimo. Mahika mo. Ay. Musta na ka? Day off rin mo? Morning! Sa'yo lagi kayol? Bisihan na. Sige mo nagdukos trabaho. Mao ba? Sige day kag-exercise. Uy! Bina kong busy sa trabaho? Nag-viber na sa di ay? Pila na imong hawak ron? Na, usaray hawak sa tao eh. Di ko ganahan ng mag-exercise. Gusto ko sexercise. Ito na. Exercise po di ay. Uy! Mo ba? Hi! Good morning, Oliver. Yol, Hulya. Hi. Ayaw nang disturbo ha. Busy nag-viber daw na. Hala, kabisi ba ni mo, dong? Dagan ka gibuhi, dong, ha? Everyday nang guna. Kanina rin na. Abi na kong nagsugod ng trabaho. Kaya sige duko. Nag-viber man tayo ng tawhana. Ato, Bijuan. Ato, gipadang Victor. Sige.
gutom na ko da. Dungan tag-lunch ron, yol-holya. Oh, sige, Lia. Ako yung mapalit sa itong pagkaon. Sige. Sige dong. Gamag yung ko dong, gama ko. Sige, magdungan tag dong liver. Magdungan tang yol dong, kinang tulo. Nagbaon ko? Ikaw, Lia? Awa ko magbaon, oy. Pero si yol, mo ko mapalit sa among lunch. Oy, kabuutan sa tong migo. Ikay mo Padadaan siguro na sa Taiwan. Padadaan sa Ikay Taiwan. manaog? Hala, no? Wala kayo reviver? Ha? Ay, man lang ni Bay kaysa mag-rugby. Rugby lang ang gamit ko. Rugby lang ang Sige, papalit dito pagkaon to kay gutom na kay ko. Uy, kadit sa Lia. Awa na, giangak na. Siya ni. Hi. Hi, friend. Mag-lunch ako rin taon-taon. Juan, Bangkong na Dili friend. na makapaniud to. Bangkong Ining na kalaki friend. kay nag-Viber naman po nga tong friend. Ay. Okay rin na siya ngayon pamaho. Viber. Paniud to, Viber. Panihapon, Viber. Usay ba ito ba kining arbis? Kagpan, plitpan. Bisyo na do. Hi, paita biyaning Taiwan na, oy. Ay, Taiwan naman tauhan na di ay, twe. Rina, hi mang imong bana. Nisuda mo to sa among kwarto pa. Ato inang ugmas buntag magpauban ko niya sa dentes kay magpaibot ko sa ngipon. Sige pa, akong sultian daan si Yul. Iniabot ni mo, magkita ta. Dadun di ka basig asa. Tagbaon di ka. Ha? Yul, Ano misalong kagalit gawa manuktok? manuktok pa ko nga ato maning kwarto. Sabi mo tuyo, dali Ay, ugma sa buntag, uban ni si Papa sa dentist, kay magpaibot siya siyang ngipon. Oo, sige. Gawas na. Ay, pauyon siya, magipaminaw. Headset man ka. Dama sa HP. Sige, gawas na rin, gawas na. Minaw, day kag drama? Drama? Nag-music ka diha. Ay, drama. Sige. Ay, kabala ka. Dili siya magkahibaw-bahay niya itong gibuhat. Nagko ba ng tabon-tabon ni mo? Unsa na? Ngano ka, oy? Unsa man, wala kay tugtog. Sige lang, Viber, ha? Friend, limayan lang ni ako ni mo, friend, ha? Ayaw palabi, ana. Masakpan ka galing Victor na tagbaw yung kang kanaan na. Malas ka lang. Hindi nakasagos bake, oy. Sa Oy, kapagudon. Victor lagi, oh. May magmakapati siya sa tingog sa akong kasulti. Nga, mag-headset mo ko. Rason, yun. Ano? Mo lang magbisyo, may kang murason. Ay, sagdihilan ko kunin nyo, God. Parihal ka sa akong amigo, katong ang pangan sabon. Kisa man. Sabon. Ay na lang kay diskwidyo ta, makabayad ta. O nga na natong sabon. Ha? Sige. Mauhyog ka. O nya, maproblema ka lang anak kung may bawo si Rina. O nya, mangutana ni mo. O nya, Oliver, mangambot, yun me, ha? Oo, mangambot me. Pero, ako, maingong Rina nga. Ambot ay. Basta may kabaybin na siya. Ayun, no? Tuanasan. Sige. Tubaga na yun. Tubaga, Hulya. Viber pa more. Thank you sa mga pagsugat ako sa airport. Nakalitan ko diyang nanawag ka na ako gahapon. Nga karong ka muli. Abi ko sa inyong dapit ka butit sa uli, Stila. Nihapit magigag Cebu. Hapit gid ko, tungod nimo. Tumana tong imong perming gisulti na ako ha, kung mag-vibrate ta. Nga gusto kang mag-exercise, dili exercise. Sa karon na yun. Saman, diretso tagsodo mo, Til. Lutsi-lutsi ni pa ako. Mingaw ka na ni buhata kay tuig kas Dubai. Tuig tingbon din tuig. Tingbon ay kabala ka. Tagpahon ka. Kibaya ko. Tagpawa ko. Tila. Ano man? Maliko sa ko. Okay ka na mas biyahe. Saan naman ito? Pagdugay kaligo ha? Di lagi. Dalikit ko no. Kamagwangan puling rin akong kuhaon.
Overtime? Ha, Rina? Oo, kay daghan ko na siya mga trabaho unon nga wa pa mahuman pa. Basta ang bana nga magbisyo rin na, pirmi ng mamakak. Pa. Kung ka nag-ingon ni Yul ni mo nga mag-overtime siya, bantayin na. Basig, laing overtime man, anak. Pa, Kaya mo nang kaligo, God. Kadiyat lang hapit ako mahuman yun. Abli sabi kay kahiyon ko. Di na magwanta na. Kadiyot. Kaya sila mong naligo. Ay, kabakakon, uy. Kahiun ko na siya. Tempe sa uwi. Anak ko mangihi sa... Anak ko mangihi. Kailong. Lami ako. Bas unti kag balik. Sama ini. Murag ni utong. Ay mo sa phone. Ring tupag sus. Storbo. Tupag kadayin pa sina. At pito tamatok ang smatal. Pagtapi sa tuwalya. Arintas Katri. Okay. Tupag kadayin mo sa phone. Hello. Ano ba? Nag-overtime ko. Ayaw ko makakiyol. Ha? Ayaw ko himo ang buang. Asawa ko nimo og di ka makailad nako. Tabaunon ka ni. Tabaunon ka ni. Ay karon, ha? Wa ka sa inyong office. Nawag ko dito. Ang nagatubag gwardya sa dindo. Matod niya wa ka nag-overtime. Wa na overtime. Rina. Hain ka nag-overtime, ha? Kuan Rina kinang kuan rin. 30 minutes gikan karon kung di ka maabot sa bahay, pantay ka lang ginako yol. Hello. Rina. Rina. Dai, Ren. Patay na ko ini. Hadlok di kasi mong asawa. Abi ba na kukunungan ko ni mo? Kada viper na to, moingon kit ka nga mag-unang tang duha. Dili day tinuod. Stella, sorry kayo, pero asawa ko sa Rina. Di ko magkahimos pag unong ni mo kay may asawa ko. So, gihimo lang day ko nimang duwaan yun. Duwaan rin mo pagtuon ako. Nagdali nga mi uli si Yul o gibiyaan lang ko niya sa motel. Nagka-realize ko nga, gihimo lang ko niya duwaan. Maulagi ni resulta sa mag-viber lang. Mailad lang pa. Ug mao to mga listeners, atong Palmay Drama Compilation Part 27. Ug usbo na ko, daghang kayong salamat sa inyong mga pagsuporta o paminaw sa atong mga drama. Daghan kayong salamat mga listeners.